Wadang kabalaka sa kasing-kasing mo, kaya dunay ganting giandam alang kanimo. Ayaw lang gayon pagsibog, padayon sa unahan, kay hadul na gayon kita sa atong daganan. Usahay sa kinabuhi ta, mawadan tag paglaong tungod sa problema, apan dili angay nga mabalaka. Kay adunay paglaong nga giandam niya. Wadang kabalaka sa kasing-kasing mo, kaya dunay ganting giandam alang kanimo. Ayaw lang gayon pagsibog, padayon sa unahan, kay hadul na gayon kita sa atong daganan. Ang gisaan alang sa mga sa langit, wa na'y kagulanan. Kung dito may syudan nga lunong bulawa, bulan bito ug adlaw, di na kinahanglan. Wadang kabalaka sa kasing-kasing mo, kaya dunay ganting giandam alang kanimo. Ayaw lang gayon pagsibog, padayon sa unahan, kay hadul na gayon kita sa atong daganan. Wadang kabalaka sa kasing-kasing mo, kaya dunay ganting giandam alang kanimo. Ayaw lang gayon pagsibog, padayon sa unahan, kaya dul na gayon kita sa atong daganan. Gayud kita sa atong daganan. Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag, Lanid Zarzaba, Gloria Tuangco, Janet Angko Rasonado, Shirley Digno, Alice Ariula, Mgen Antopuesto from Saudi, Adelfo Juanico Bontuyan, Milos Sigera Noval, og Helen Lombatan Bongkawel. Mayong buntag usab sa mga star senders og supporters. Hinaot nga ang Dios magadubli pa sa inyong mga panalangin. Ang atong tema karong Mayo 2, giuluhan kini og The Key in the Hand of Faith, ang yawi sa kamot sa pagtuo. Ang atong teksto makita sa Matthew 21:22. And whatsoever things you ask in prayer, believing you will receive. Ug ang tanang butang nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo, madawat ninyo kun aduna kamoy pagtuo. Kapag laom, unsa kahayo na una sa mga manulunda sa langit ni aning makaluluoy nga katawhan nga nailalom sa pagsulay unya ang kasing-kasing sa Dios
nga puno sa way kinatubang gugma nagapangandoy alang kanila ug andam sa paghatag kanila og labaw pa sa ilang gipangayo. Apan, kulang silag pag-ampo ug kulang sa pagtuo. Ang kangit-ngit sa yawa nagatabon kanila nga mga nagapabaya sa pag-ampo. Ang mga pagtintal nga ginahunghong sa kaaway kanila maoy nagadani kanila sa pagpakasala. Kay tungod wala nila gipahimuslan ang pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanila nga maoy pakigtagbo kaniya pinaagi sa pag-ampo. Nganong magpanukuman ang mga anak sa Dios sa pag-ampo? Nga ang pag-ampo mao may yawi sa kamot sa pagtuo nga nag-aable sa tipiganan sa langit. Nga diin, nahimutang ang walay kinatutubang panalangin sa atong makagagahom nga amahan. Kung walay makanunayong pag-ampo o makugihong pagbantay, kita naa sa katalagman nga magtubo nga danghag o masalaag gikan sa eksakto nga dalan. Ang kaaway kanunay nagapangita o paagi sa pagbabag sa dalan paadto sa lingkuranan sa kaluoy sa Dios aron pinaagi sa dili tinud-anay nato nga pag-ampo o pagtuo, dili kita makadawat og grasya o gahom sa pagsukol sa tentasyon. Adunay mga kondisyon aron kita makadahom nga dunggon o tubagon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Ang una niini mao nga atong bation nga nagkinahanglan kita og tabang kaniya. Siya nagasaad, magabubo ako og tubig kaniya nga giuhaw og mga sapa sa ibabaw sa mamalanga yuta. Isaiah 44:3. Sila nga gipanggutom og gipanguhaw alang sa pagkamatarong og nangandoy sa Dios, makasiguro nga sila pagabusgon. Ang kasing-kasing kinahanglan able alang sa impluensya sa Espiritu, kay og dili ang panalangin sa Dios dili madawat. Ang atong dakong panginahanglanon mao mismo ang hinungdan sa labing bug-at nga pakiluoy alang kanato. Apan ang Ginoo kinahanglan pangitaon aron sa paghimo nini mga butang alang kanato. Siya nagaingon, pangayo og kamo paghatagan. Og siya nga wala magpahigawas sa iyang kaugalingong anak kung dili mitugyan hinuon kaniya alang kanatong tanan, dili ba ihatag usab niya kanato ang tanang mga butang uban kaniya? Matthew 7:7, Roma 8:8-32. Kung kita nagahambin og sala sa atong mga kasing-kasing o kung kita nagakapyot sa atong nahibaw-ang sala, ang Dios dili magatubag kanato. Apan ang mahinulsulon nga kalag kanunay ginadawat. Sa dihang ang atong nahibaw ang sala matulid, kita magasalig nga ang Dios magatubag sa atong mga hangyo. Ang atong kaugalingong katakos dili gayud makadala kanato ngadto sa pabor sa Dios. Apan ang katakos ni Kristo maoy makaluwas kanato. Ang iyang dugo maoy magahinlo ka nato. Apan aduna kita'y buhaton nga pagtuman sa mga kondisyon aron kita pagadawaton. Steps to Christ, pages 94-95. Kapag laom, ang pag-ampo maoy pinakabilidhon sa atong pagkinabuhi ibabaw ni ninyo ta. Kung walay pag-ampo, kita dili makadawat sa mga panalangin nga giandam sa Dios alang ka nato. Kay siya miingon, pangayo kamo o kamo hatagan. Nan, kung dili kita mangayo, dili usab kita makadawat. Ang pag-ampo nga tinud-anay o kinasing-kasing gayud, maoy dunggon sa Ginoo. Apan ang taphaw nga pag-ampo, dili makadani sa Dios sa pagtubag sa atong mga pag-ampo. Usa sa atong kasiguruhan nga ang atong pag-ampo madunggan o pagatubagon sa Dios, kini kung wala kita'y gihambin nga sala sa atong kasing-kasing. Busa sa wala pa kita mangayo kaniya at usang pagahinulsulan sa tinud-anay ang atong mga nabuhat nga sala kay mao kini ang nagababag sa atong mga pag-ampo. Magaampo kita. Ginoong Hesus, pasaylua kami sa among mga sala. Hinlui kami Ginoo sa imong dugo nga miaga sa Kalbaryo
tungod sa imong gugma kanamo. Kami nagaampo kanimo nga dunggon mo ang mga kinasingkasing nga pag-ampo sa mga kapaglaom nga nagauban kanako sa pag-ampo karon. Bisan unsang matang sa among panginahanglanon Ginoo, palihog tubaga kami alang sa imong kahimayaan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.